So, ang tema gayud karon mga kaigsunan, mao ang pagmalipayon. Una sa tanan, kini gayong pagka mapaubsanon o kining humility. Mao ang pag-angkon sa tinuod. Pag-angkon sa tinuod kung kinsa kita. Tungod kay way kalipay, naghisgot matag kalipay, way kalipay kung dili kita mapaubsanon. Ang ikaduha nga kalipay mga kaigsunan, nasayod na taniini, mao gayud ang pagpanghatag o kalipay ngadto sa uban. Wa ko maingon nga pagpanghatag og mga butang ngadto sa uban, apan part kana sa kalipay. Part kana sa kalipay kanang manghatag ka sa uban. Labi na kining sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Lain pa sa akong giingon pagpanghatag og kalipay. Labi na ang pagpasaylo. Kinig yung pasaylo, makahatag kinig kalipay. Dili lang sa imong gipasaylo, kundi ikaw gayot mismo. Gilaliman kag dunay kaligut-gut ang imuhang kasing-kasing, di gyud ka malipay ni ana kung dunay kaligut-gut sa imong kasing-kasing. Matod pa nga true happiness comes only by making others happy. So mao nang Pasko, no? Make others happy, ikaw sad malipay sad ka. Ug ang ikatulo, mao ang pagtudlo gayud sa atong kinabuhi ngadto kang Kristo. Unsay pasabot niini nga dili kita mao'y bida. Si Kristo mao'y bida. Unsay tinud-anay nga kalipay niining Gaudete Sunday, ang pagkamapaubsanon, ang paghatag og kalipay ngadto sa uban ug pag-ila gayud nga si Kristo ang matao mao ang Mesiyas. Amen.